Sa bigas gabayan tungod sa silos na hubog ng hasi kapuyo gitarget sa konsilyo. Reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Pwede itong lisangan nining usa ka kapuyo babae human kini gitarget sa sama sa usa ka dart gamit ang kutsilyo sa suspek. Ngayang kapuyo may nalang gani nga dito sa bungbong na igo kini mao nga kutsilyo nahitabo ni alas 9 tagna sa gabi nitong adlaw Biyernes, Hulyo 17, 2026 dito ni nahitabo sa sitio Gaang, Barangay Arpili sa Lungnos, Balamban. Ang biktima giila nga si Annalyn de los Años, Bolivia sa nasigutang lugar samtang ang suspek iya ra kapuyo nga nailhan niya si Pablito 41 anyos o sa ka-glass installer Bolivia sa bang lugar. Sa sumbong sa biktima nga tulasab sa Balampang Police Station, mato pa ni Annalyn nga samtang pauli kini gikan sa tungaan kini suspek ana sa ilang balay nakainom na. Pagsulod pala sa biktima sa ilang panimay kini suspek lain na og teras. Nagsige na matupa og yaw-yaw ang kini mong suspek nga way hinundan. Ang biktima wa pa nang bilinga ang kabuyo nga suspect nini minahos ug sa balay house sa ilang kwarto. Ang suspect misulod kaniya nagdala og kutsilyo o gibutang sa ilang katrito pa sa suspect samtang nagkuri-kuri kini mong biktima sa ilang kwarto. Kalit lang nga mihagyong kini kutsilyo nagtuo kini nga naigo na siya pan manalgali kadito naigo sa bongbong. Kining suspect go ba matugi gibira ang kabuyo dayon gituok og ang biktima dayon gilabdot ang buhok. Naunto na lang papanapat sa suspect ito na sabi siya kapuyo ka biktima dihang niabot ang igsunin ni Pablito og mao iniuwang sa suspect tungod sa kalisang sa biktima nangay kini pakitabang sa kapulisan sa Lungsod Balamban mao pagkalas 4:30 tagna sa buntag o kadlawon niadto adlaw Sabado ang kanimong suspect si Pablito nadagpan sa kapulisan pinagi sa hot pursuit operation. Si Pablito karon pasag na sa selda sa Balampang Police Station samtang kaso nga kalabasan sa Section 3A sa Akta Republika 9262 o kalabasan sa physical abuse subay sa pagkalapas sa Women's Justice Act ang katabangon ni Pablito sa korte. Balita nga nahipos sa lungsod sa Balamban, katropa sa Gaba ang magalimot sa Bagaplas Ganunay sa Santone Herbal Oil. Hinimo o sa Yasto Health Incorporated papalit sa pamasyag butika sa inyong lugar. Alang sa nagyosang Pilipino para sa Pilipinas si katropa, Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.